1 Corinto Kapitulo 9. Dili ba ako usa man ka tawo nga may kagawasan? Dili ba ako usa ka apostol? Wala ko ba makita si Jesus nga atong Ginoo? Ug dili ba kamubunga man sa akong pag-alagad sa Ginoo? Bisan tuod kung alang sa uban dili ako apostol, nakasiguro ako nga kamo nag-ila kanako nga apostol. Kay kamo mao man ang pruweba nga ako apostol sa Ginoo. Kung sawayon ako sa mga tawo, tubagon ko sila, wala bagud ako'y katungod sa pagkaon ug pag-inom? Wala ba ako'y katungod sa pagdalag asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw sama sa gihimo sa ubang mga apostoles ug sa mga igsuon sa Ginoo ug ni Pedro o si Bernabe ra ba ug ako ang kinahanglan magtrabaho alang sa among panginabuhi? Kinsa may sundalo nga nagsuhol sa iyang kaugalingon samtang nag-alagad sa kasundaluhan o mag-uuma nga wala mukaon sa mga abot gikan sa iyang uma, usa-usa ka magbalantay sa kahayupan nga wala magpahimulos sa gatas nga gikan sa iyang mga hayop. Ang akong gisulti dili iya sa tao lamang, kay ang balaod man nagsulti usab niini. Mabasa nato sa balaod ni Moises ang giingon, ayaw hikti ang baba sa baka samtang magiok kini. Mga baka ra ba ang gikahingawaan sa Dios o kita ba hinuon ang gipahinungdan niini? Gisulat kini alang kanato. Ang nagdaro ug ang nag-ani nagtuman sa iyang katungdanan ug naglaom nga makadawat sa ilahang bahin sa abot. Kung nagpugas kami sa espirituhanong mga binhi diha kaninyo, ikasakit ba ninyo kung moani kaming yutan-ong kaayuhan gikan kaninyo? Kung ang uban may katungod sa pagpaabot niini gikan kaninyo, dili ba labaw pa kami nga may katungod? Apan wala namo pahimusli ang maong katungod, gianto sinuon namo ang tanan aron walay makababag sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo ug kadtong nag-alagad didto sa halaran may bahin sa halad. Sa mausab nga paagi, ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa maayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. Apan wala ko pahimusli ang bisan unsa niining mga katungura, wala ko kini sulata aron paggamit sa maong mga katungod. Palabihon ko ang kamatayon kaysa hikawan ako sa akong katarungan sa pagpasigarbo. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa maayong balita, kay gisugo man ako sa pagbuhat niini. Alaot ako kung dili ako magsangyaw sa maayong balita. Kung kinabubuton pa ang paghimo ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan katungdanan ko ang pagbuhat niini isip tinugyanan. Busa unsa may suhol nga mapaabot ko, mao kini ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagpabayad niini, sa walay pagpahimulos sa hingpit sa akong mga katungod ingon nga naghago alang sa maayong balita. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan aron mas daghan ang akong makabig. Samtang nag-alagad ako sa mga Hudiyo, nagkinabuhi ako ingon nga Hudiyo aron makabig ko sila. O ganila nga na ilalom sa balaod ni Moises, nagkinabuhi ako ingon nga ilalom niini bisan dili ako ilalom sa maong balaod aron pagkabig kanila. Sa mga dili Hudiyo, nagkinabuhi ako sama kanila nga dili ilalom sa balaod sa mga Hudiyo aron makabig ko sila. Wala kini magpasabot nga wala ako magtuman sa balaod sa Dios, kay sapagkat tinuod ubos man ako sa balaod ni Kristo. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila aron makabig ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga sa lumba ang tanan mudagan apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamong dagan aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa higpit nga disiplina, gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malawos
apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-puro nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan ug sama ako sa boksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. Kapitulo 10. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang atong mga katigulangan nga gipanalipdang sa panganod ug milatas sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan, ingon nga mga sumusunod ni Moises. Nagkaon sila sa pagkaon nga espirituhanon ug nanginom sa tubig nga espirituhanon. Kaya nanginuman sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila ug kadtong batuha mao si Kristo. Apan bisan pa niana, wala kahimot sa Dios ang kadaghanan kanila, busa gilaglag sila og nakatag ang ilang mga lawas dito sa awaaw nga dapit. Kining tanan nga mga pasidaan kanato aron dili kita magtinguhag dautan mga butang sama sa ilang gihimo ug dili magsimba sa mga Dios sama sa gibuhat sa pipila kanila. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, bilingkod sila aron pagkaon o pag-inom ug mitindog aron pagsayaw. Dili kita magkighilawas ingon sa gibuhat sa pipila kanila, busa nangamatay ang 23,000 kanila sulod sa usa ka adlaw lamang. Dili nato sulayan ang Ginoo sama sa gibuhat sa pipila kanila, busa gipamatay sila sa mga bitin. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kadtong tanan nga nahitabo kanila nagsilbing mga paning-ignan, apan gisulat kini aron pasid-an kita kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang nagunahuna nga siya ligon magbantay nga dili mapukan. Ang tanan tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Busa mga igsuon, ayaw kamo pagsimba sa mga Dios. Gisulti ko kini kaninyo ingon nga mga tawo nga mabuot kamo kay mahibalo sa pagtimbang-timbang sa akong gisulti. Gipasalamatan nato ang Dios tungod sa kupa sa panalangin. Matag inom nato gikan niini maong kupa, nakig-ambit kita sa dugo ni Kristo. Sa matag kaon nato sa pan nga gipikas-pikas, nakig-ambit kita sa lawas ni Kristo. Kay may usa lamang kapan ug bisan daghan kita, usa lamang kita sa kalawas, kay nakig-ambit man kita sa usa lamang kapan. Hunahunaan ninyo ang gibuhat sa mga Israelita kadtong nagkaon sa halad sinunog, nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa halaran. Wala ako mag-ingon nga may bili ang Dios o ang pagkaon nga gihalad ngadto sa Dios. Ang gipasabot ko nga mao kadtong gihalad diha sa mga halaran sa dili magtuto gihalad ngadto sa mga yawa, dili ngadto sa Dios. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa, dili mahimong moinom kamugikan sa kupa sa Ginoo sa kupa usab sa mga yawa. Dili mahimong mukaon kamo diha sa kan-anan sa Ginoo sa kan-anan sa yawa. Hagiton ba nato ang Ginoo aron mga gabugho kanato? Nagtuo ba kamo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Makahimo kita bisan unsa, nagingon siya. Tinuod ka na, apan dili ang tanan butang makaayo kanato. Makahimo kita bisan unsa, apan dili ang tanan butang makapalig-on kanato. Kinahanglan walay magtinguha sa kaugalingong kaayuhan kundi sa kaayuhan sa uban. Makahimo kamo sa pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya, kay sumala sa giingon sa kasulatan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo. Kung ang dili magtutuo mo dapit kaninyo sa pagpangaon ug makahukom ka sa pagkuyog kaniya, kaon sa gidulot kaniya ug ayaw pagpangutana tungod sa konsensya. Apan kung sultihan kamo nga ang maong pagkaon gihalad ngadto sa mga Dios, ayaw pagkaon tungod kaniya nga nagsugilon niining kanimo ug tungod usab sa konsensya. Dili ang imong kaugalingong konsensya kundi ang iya sa nagsugilon kanimo. Kung may mangutana nga anong butan man sa konsensya sa laing tao ang kagawasan ko sa pagbuhat,
Kung nagpasalamat ako sa Dios alang sa akong pagkaon, nganong sawayon man ako mahitungod sa pagkaon nga akong ipasalamatan sa Dios. Busa pumukaon kamo o miinom o magbuhat og bisan unsang buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Ginoo. Paningkamuti nga dili kamo mahimong hinungdan nga makasala ang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo o ang simbahan sa Dios tungod kaninyo. Sunda ang akong gibuhat, ipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanang tawo, sa tanan kong gibuhat, sa walay pagunahuna, sa kaugalingon kong kaayuhan, kundi sa kaayuhan sa tanan, aron sila maluwas. Kapitulo 11. Busa sud na ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Gidayeg ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdum kan nako og inyo mang gituman ang mga pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Apan buot ko nga masayod kamo nga si Kristo mao'y ulo sa tanang tao. Ang bana mao'y ulo sa iyang asawa ug ang Dios mao'y ulo ni Kristo. Busa ang usa ka lalaki nga magpandong kung magampo o magwali sa minsay sa Dios nagpakaulaw kang Kristo ug ang babae nga dili magpandong kung magampo o magpadayag sa minsay sa Dios nagpakaulay sa iyang bana. Sama ra siya sa babae nga kiniskisan ang ulo. Kung ang babae dili magpandong, maayo pang putlo niya ang iyang buhok. Ug kung kay makauulaw man sa usa ka babae nga kiskisan ang iyang ulo o putlon ang iyang buhok, kinahanglan magpandong siya, dili kinahanglan magpandong ang lalaki kay siya larawan man sa dagway ug himaya sa Dios. Apan ang babae larawan sa himaya sa lalaki. Kay ang lalaki wala man buhata gikan sa babae, kundi ang babae mao gibuhat gikan sa lalaki. Wala buhata ang lalaki alang sa babae, apan ang babae gibuhat alang sa lalaki. Busa tungod sa mga anghel, kinahanglan magpandong ang babae aron magpakita nga ubos siya sa pagbuot sa iyang bana. Apan sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo, ang babae nagkinahanglan sa lalaki ug ang lalaki nagkinahanglan usab sa babae. Kaysa sama nga ang babae gibuhat gikan sa lalaki, ang lalaki gianak sa babae ug ang tanang butang nagikan sa Dios. Timbang-timbangan ninyo kini, maayo ba sa babae nga musimba nga walay pandong? Busa gani kinahanglan magtudlo man kaninyo nga makauulaw alang sa lalaki nga taas ang iyang buhok. Apan garbo kini sa babae, gihatag kaniya ingon nga pandong ang iyang taas nga buhok. Kung adunay buot makiglalis mahitungod niini, ang ako rang ikaingon mao nga kami ug ang mga simbahan sa Dios walay laing na batasan diha sa pagsimba gawas niini. Niining mosunod nga mga pahimangno dili ko kamo daygon kay kadaot lamang ang nahimo sa inyong panagtigom inay kaayuhan. Una sa tanan, gibalitaan ako nga nagkabahin-bahin kamo sa inyo ang panagtigom ingon nga simbahan ug nagtuo ako nga may pagkatinuod kini. Hinuon maayo nga magkabahin-bahin kamo aron makita kinsa gayud ang tinuod kaninyo. Inigtigom ninyo ang inyong tuyo dili mao ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo. Kay mag-unay man kamo sa pagpangaon busa, ang uban dili mga busog samtang ang uban usab mga hubog. Wala ba kamoy kaugalingon mga balay diin kamo makakaon ug makainom? O palabihon ba ninyo nga tamayon ang simbahan sa Dios ug pakaulawan ang mga kabus? Unsa may buot ninyo nga akong isulti mahitungod niini? Daygon ko ba kamo dili gayud? Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan, unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo, matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo gikan niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niini. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo, umiinom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos nakasala, batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug muinom gikan sa kupa. Kay kung dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan ug ginig-inom gikan sa kupa,
siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Mao hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton ug nagmaluyahon ug daghan ang nangamatay. Apan kung sisihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Apan kung silutan kita sa Ginoo, kini maoy pagpanton lamang kanato aron kita dili mahiapil inigsilot niya sa kalibutan. Busa mga igsoon, inigtigom ninyo aron pagkaon sa panihapon sa Ginoo pag hinulatay kamo, ug kung may usa kaninyo nga gigutom kinahanglan mukaon siya didto sa iyang balay aron dili kamo kastigon sa Dios. Sa inyong panagtigom ug mahitungod sa ubang mga problema ninyo, husayon ko ra kini inig-anha ko. Kapitulo 12.